Ka-journey, nata karon sa Dos Marias, Lanao. Dollar kayo ta sa Lanao Lake o sa Lanao Park Homes. Para sa mga wala pa kasaway, ayaw kabalaka kay ang inyong next favorite spot basin naara day diri. Kung wa pa kasaway og palit diri, testinga si sa usa ka adlaw ug tan-awa. Kay basin di na kaganahan mo balik sa imong palitanan nga tindahan. Kay diri ka-journey, ang among staff, mga kusgan, mga buutan, mga friendly, kay member guni sila sa ka-journey tribe. Dili ni sila mo surrender parehan nimo. Og syempre, special shout out sa tanan natong suki diri sa Dos Marias Minimart Lanao. Shout out pod sa atong mga ka-journey nga pirmi magpagas sa Dos Marias Fuel Station. Inyong support, inyong pagbalik-balik, maunay gasolina sa muang commitment. Ka-journey, naara gihapon tanan diri groceries, price gas, gasolina, snacks, og everyday needs. Kung convenience inyo ang gipangita, dili na ka kinahanglan mo adto sa layo. Ari lang, kay diri nimo ma-feel ang Dos Marias experience. Og sa dili pa ko mahuman, shout out pod sa akong kusgan og kugihan og dili mo surrender nga mga staff. Ka-journey ni sila, mao bitaw mo push ni sila parehas nimo. Remember, ka-journey, ang lugar nga maayo ang serbisyo, balikan yun. Ang lugar nga maayo ang energy, ma-feel nimo ang difference. Mao nang push yourself. Kay kung dili ikaw mo push ra imong kagalingon, kinsa man di ay. Ka-journey, trabaho ta. Kay bawal ta madiri Ug ayo kalimot, pasalamat ta sa Ginoo. Kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me the strength. Kita-kits diri sa Dos Marias, Lanao, ka-journey.